Nang ikaupat na po nato nga hisgutan nga pagtulunan o doktrina sa ato ang simbahan nga gitukod ni Hesus nga mabasa nato diha sa Revelasyon kapitulo 22 bersikulo 21 nga ang grasya sa ato ang Ginoong Hesukristo manaon ta kanatong tanan nga mga bala ang katawhan sa Dios. Ang ikaupat natong hisgutan mao kining pagkaon sa ato ang kalag. Di ta manghilabot sa lain-laing mga tinuhuan, lain-laing relihiyon, pasagdan nato na sila. Apan ang ato ug yung gituhuan nga ang pulong sa Ginoo mao gyud na ang ato ang pagkaon sa ato ang kalag. Kitataw na ni Hesus nga sugod pa sa iyang kanang temptasyon, gitental siya sa yawa dito sa disyerto nga ang bato ipahimong pan kay aron makakaon siya kay gigutom naman siya taman-taman. Mingon si Jesus nga pahawa yawa kay ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundili sa matag pulong nga gilitok sa baba sa Dios. Ug ang mga pulong nga gilitok sa baba sa Dios atong mabasa diha sa Biblia mao na nga maningkamot ta nga mobasa sa Biblia bisag usa na lang gyud ka bersikulo kada adlaw, magsugod ta diyan ang usa ka bersikulo kada adlaw. Mura po ta diyan og mga bata ba nga bag-ong gianak or sang labi nagpadung nagmusang tuig padung na mulakaw, magligid-ligid pa ta diyan mag ka tumba-tumba pag ato ang paglakaw ta murag tinagsa pa kaayo. Sugod ta da mao na po na sa Biblia usa-usa ra ka bersikulo kada adlaw pamalandungan nato, yak-an nato, usap-usap po nato ang pulong sa Ginoo, tunlon nato aron mamahimong kabahin sa ato ang lawas, mamahimong kabahin sa atong kalag, labi na gyud sa ato ang kalag. Mao na pagkaon sa ato ang kalag, mao na maghatag og kusog sa ato ang kalag aron ta magpadayon nga mutuo, mulaom, muhigugma sa ato ang Ginoo nga mao ang magbubuhat, nga mao ang tinubdan sa tanan ug mao ang ato ang destinasyon, mao ato ang kana bang mao ato ang gipunting, ato ang gidamgo nga makabalik ta niya aron mopuyo ta niya hangtod sa hangtod. Mao nagiingon og eternal life, kinabuhi nga way katapusan uban sa Ginoo. Mao na nga ningkamot ta nga mobasa sa Biblia. Pasagdan nato ng uban nga nailang kanon, nailang imnon nga wa man to si Jesus ang bit-bit bisag unsa, wa man to bisag bit-bit og mga pan, mga stiyas, yang bino diha, mga siborium diha, sa ipang bit-bit ni sa Biblia diha wala mao na nga sa ato ang simbahan nga gitukod ni Kristo bala ang katawhan sa Dios. Manundog ta ni Jesus nga wa po'y dadon, ano magdaman ta ang atong dadon ang pulong sa Ginoo, ang ato ang dadon si Jesus nga naa sa ato kasing-kasing. O nga bisag asa ta pwede tang musangpit niya, nga naman tungod kay naa siya nagpuyo sa ato ang kasing-kasing. Unsa pa may ato ang kahadukan, unsa pa may ato ang kabalakan. Di ba kusgan kaayo ta basta nakahibaw ta nga si Jesus anaa nato.